Ang Team Kakda mga kabungot na nag-abono sa kalsada. Nag-abono sa kalsada ang Team Kakda mga kabungot. Okay, grabe na kuno ang ilang motor kuno, nahurot na kuno kaayo. Wala kuno mga guba. Abono sa kalsada kay grabe na kuno ang lubak-lubak. Diri ni sa sitio kuno mga kabungot. Purok Talong. Sa Purok Talong ni kabungot no. Diri sa Alcatera dapit. Ano yung mga kabungot. Taro ng ako kabungot, amigo kabungot. Oh, grabe ang akong amigo kabungot. Nada pa yung, ang leader sa Team Kakda kabungot. Naglagot na. Mauna siya mga kabungot. Ang leader sa Team Kakda. Naglagot na. Naglagot na mga kabungot ang leader sa Team Kakda. Grabe ni mga kabungot. Ang leader sa Team Kakda mga kabungot naglagot. Nagabono na sila sa kalsada kay lubak-lubak na kuno. Okay mga Team Kakda. Unsa na mo diha? Kilos na mo. Ang Team Kakda mga kabungot nagbabono na sila sa kalsada dito sa Purok Talong kay kuan kuno kanang nindot na kunong kalsada mo nang ilang gibunuhan kay nindot kay og dili pa nindot di nila bunuhan. Mao na sila mga kabungot no. Mga gwapo ning mga Team Kakda mga kabungot. Amigo nako nya da saya ako amigo nya. Ni mga team sa Kakda mga kabungot tapi ako amigo kabungot to. Tuga po sa ako amigo giatay.